Mayong buntag sa tanan diha mga kaigsuonan. Mayong adlong Domingo. Kumusta man mo diha? Gikasubo na ko nga dili sa ta magkatigom ron face to face tungod kay gidaot ko gabi gitakigan ko nya mag on and off akong hilanat, so ampo lang ko ninyo. So wala na tay face to face Bible study rong adlaw. I hope nga kamo makasabot. Okay? So ari ta sa atong mensahe. Ginoo, daghang salamat Lord sa imong kaayo Ginoo. We pray nga ikaw Ginoo magpanalangin sa imong pulong Lord. Nga imong pulong dili lang maghatag na mog impormasyon kundi maghatag ka na mog pagtuo, maghatag ka na mog pagsalig, maghatag ka na mo Lord God o dugang kadasig. Maghatag ka na mo og kausaban Ginoo sa among kinabuhi. Tabangi kami Lord sa dahil kanimo pagserbisyo, kanimo paghatag sa among kinabuhi kanimo Lord God. Paghimaya kanimo Lord. Tabangi kami sa paglakaw kanimo Lord God. Tabangi kami Ginoo nga among kinabuhi dili lang ingon nga nakibalo kami sa imong pulong kundi ang imong pulong Ginoo giampo namo nga padayon nga ma-apply sa among kinabuhi Ginoo. Pasalosab kami sa among mga kasalanan Lord. Daghang salamat o padayon ka Ginoo nga magaministeryo kanamo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ay ta maigsuon sa libro sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 40. Ang title ani nag-ingon diri nga giayon ni Hesus ang sanglahon. So ato ni pagatun-an may tungod sa kinabuhi nining maong sanglahon. Nag-ingon diri sa bersikulo 40, may sanglahon nga miduol kang Hesus, miluhod siya og nagpakiluoy nga nag-ingon, kung imong pagbuot mahimo mo akong ayuhon sa akong sangla aron maisip ako nga hinlo. Now kinahanglan masabtan nato sa Old Testament kining sangla usa na siya ka sakit nga mutapot, no? Sakit sa panit nga mutapot sa atoa. Gani kun ato ning i-google, delikado kay siya nga sakit kay usahay kun magsugod ni siya sa kamot, hinahinayog kawala imong kamot then modalagan siya padulong sa imong siko. So yung ana siya nga idea or bisan asa magsugod sa imong lawas. Usa pud kini ka sakit nga walay kaayuhan. Sa Old Testament kun ang mga tao adunay sangla, ilahi na sila. Ilahi sila. Unya kung dunay muduol, musyagit na sila, moingon sila nga unclean or hugaw ako. So sa ilang kinabuhi, ilayo sila sa ilang pamilya. So imong ma-imagine nga ang imong pamilya dili kaduol nimo. Ilayo ka sa mga kaila nimo, imong mga amigo. Tanan, no? So usa siya kinabuhi nga medyo mura kag walay paglaom sa imong kinabuhi. Nya tungod kay sorry. Tungod kay nga ana may mong kinabuhi, masilisod nimo pag duol sa mga tao og maulagi na nga wala kay paglaom. Pero inyong makita diri nga sa iyang kinabuhi bisag wala siya paglaom siyang kinabuhi, ang iyang gihimo diri nag-ingon diri nga miluhod siya og nagpakiluoy. So is an act of humility, no? Pagpakiluoy ni Ginoong Hesukristo. So iya naghimo aron matagad pod siya tingali mo na iyang gibati. Nga nag-ingon, kung imong pagbuot mahimo mo akong ayuhon sa akong sangla aron maisip ako nga hinlo. So niyo siya nga kung imong pagbuot, so unsay pasabot ana? Kung imong pagbuot, pasabot maigsuon nga bisag wala siya paglaom siyang kinabuhi, pero sa diyang iyang nakita si Ginoong Hesukristo ni nagapakita kini og dakong pagsalig nga siya ayuhon sa Ginoo. Atong makita diri nga sa diyang iyang nakita ang Ginoo, wala siya moingon nga
Ingon ani na gyud ko, no? Imposible na kaayo ko nga ayuhon ko sa Ginoo. Tungod kay usa ni siya ka sakit nga walay kaayuhan, gani ang sangla simbolo siya sa sala. Walay kaayuhan. Mahinungdan nga si Jesus ni ari diri sa kalibutan, nagpakamatay sa atong mga sala, iyang gipapas sama sa ingon ni Juan Mapubunyag ni siya nga ana ang nating karnero nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. So dito niya gi-address ni Jesus nga sa panahon nga atong dawaton si Ginoong Hesukristo, ato siyang ilhon nga Dios umanluwas atong mga sala, papason, pasayloon ta sa atong mga sala, tagatan niya kinabuhi nga walay katapusan. So usa siya ka picture sa sala kining sangla. Pero tanaw na to diri, nag-ingon diri kung imong pagbuot mahimo makong ihon. So aduna siya pagtuo. Na bisan pa man tuod nga hopeless siya, wala siya paglaom, pero padayon siya nga mituo sa Ginoo. Bisan pa man tuod nga para niya imposible kaayo siyang ayuhon, pero sa dihang misulti siya ani, nagapakita ni nga ang Ginoo moayo gyud siyang kinabuhi bisan pa man tuod nga imposible kayo. So ang butang atong makita migsuon nga diha sa Ginoo wala imposible. Kinahanglan gyud ta nga motuo sa Ginoo sa mga imposible nga butang. Sakit ba? Financial ba? O unsa pa namang problema nga imong gidaladala, problema sa kaminyoon, problema sa silingan, o unsa pa namang mga problema, ang Ginoo may nakahibalo sa atong sitwasyon sa atong kinabuhi. Pero sa Ginoo walay imposible da sa Ginoo. Kung mosalig ta niya, diha sa pagtuo, no? Ug mo na ang gikinahanglan sa Ginoo sa atong kinabuhi nga saligan nato siya bisan pa man sa panahon nga imposible kayo. So ang pangutana, misalig ba ta sa Ginoo sa panahon nga imposible kayo? Tod kay kita mga Pilipino, ganahan man ta nga to see is to believe. No? Mutuo ta kung ato unang makita, kung ato unang masulayan. No, dili. Ang Ginoo nag-iingon nga kinahanglan ta maglakaw di sa pagtuo, mosalig ta sa Ginoo ug dili sa butang nga makita. Ikaduhang Korinto kapitulo 5. 41, naluoy gayud si Jesus kaniya, busag hikap niya siya ug miingon, oo, buot ako, mahinlo ka. So atong makita ang response ni Jesus. No? Ang response ni Jesus niya siya nga buot ko. Pero notice na ingon diri, busag gihikap niya siya ug miingon. Gihikap. Kaya diya sa 42, sa diyang giayon ni Jesus, iya maning gihikap ug nahinlo siya. Pero diri atong makita nga gihikap siya ni Ginoong Hesukristo. Pwede ni siya ayohon ni Ginoong Hesukristo pinaagi lamang sa pulong. Pwede mo ingon na Ginoo nga ayohon ti ka pinaagi sa akong pulong. Sama sa Genesis chapter 1. Sa diyang gihimo ang Ginoo ang tibuok kalibutan, gihimo man niya pinaagi siyang pulong, no? Ni siya diya nga modanag ang kahayag, mahimo ang mga tanom sa panadiha, gihimo niya pinagi siyang pulong, no? Sa pinulungan nga Hebrew, bara pasabot gihimo sa Ginoo. God created out of nothing. Kita we create sa mga butang out of something, no? Kung maghimo tag lingkuranan, kinahanglan tag martilyo, gabas unsa pa nila, pero ang Ginoo naghimo sa mga butang nga pinaagi ra sa iyang pulong. So diri pwede ni siya ayohon ni Ginoong Hesukristo pinaagi siyang pulong, pero ang naka-interesado diri tungod kay gihikap siya ni Ginoong Hesukristo. Unya paghikap pod sa sanglahon sa unang panahon, sa unang panahon dili ka pwede makahikap og sangla tungod kay kung muhikap ka, di ka maka offer og mga butang ato sa templo. Unya nakadelikado, dunay posibilidad matakdan ka. Pero si Jesus lahi siya, no? Tod kay diri iyang gihikap.
Naunsa may butang atong makita diri sa kang Ginoong Kristo. Si Jesus, sa diyan diri siya sa kalibutan, lahi siyang migsuon, lahi siya sa mga Parisiyo, nga nagsunod sa balaod, kung makitag mga masakiton mo palayo sila, hadlok sila mahugaw. Sumuo na ang sa Old Testament. Pero si Jesus maigsuon, wa mo pasabot nga wala niya gituman ang Old Testament. Gani sa Mateo niyo siya nga niari siya aron iyang tumanon ang karaang tugon. Okay? So ang pasabot nga wala niya gituman ang Old Testament. Pero ang nakalahi lang diri tungod kay iyang gihikap. So atong makita ang Ginoo diri nga lahi siya ikumparar sa mga tao sa unang panahon, sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo. Okay? So, unsay butang kang gipakita ani nga pag-ingon diri nga gihikap niya. Ako nakita diri nga sa dihang imong gihikap, pasabot nga di ba sa 41 ningon diri naluoy siya. So una nga iyang gipakita iyang kaluoy. Ikaduha diri sa diyang iyang gihikap, iyang gipakita ang iyang gugma o gipakita niya ang kinabuhi sa dihang anaa ka sa Ginoo nga dili lang kay aduna kay kaalam o kay balo sa pulong sa Ginoo, kundi ipakita pud ang imong kinabuhi ngadto sa mga tao. So different ang kinabuhi ni Ginoong Hesukristo, og siya pod ang usa nga example po sa atong kinabuhi tungod kay kita usahay diya sa ministeryo, bisan gani ako ganahan ta nga mura bitaw kining pulo nga hikap, ganahan ta nga dili mo paubos sa level sa mga tao. Like for example, kining mga tao nga dili kayo edukado, dili ta ganahan nga makigminggol sa ilaha, so ingana siya nga paagi. Or sa mga bata, dili kita ganahan nga makigdula-dula sa mga bata. So ang si Ginoong Kristo lahi siya, no? Dili kay aduna siya kaalam sa pulong sa Ginoo, kundi relationship pod ang atong makita siya. O mo po na learn ako sa ministry nga ang importante man na ang pagkahibalo sa pulong sa Ginoo, pero as a pastor, as a Christian, as a follower of Jesus, not only me, pero ang matag usa nato kinahanglan gyud nga makig kanang relasyon sa ubang mga tao nga dili kay makita sa mga tao nga gasimbata, kundi dili makita pod nila ang atong kasing-kasing aduol pod diha sa ilaha. Mo hinungdan sa Biblia na yung love one another. Okay? Paghigugmaay kamo, pagserbisyohay kamo. So nagaingon diri, busag hikap niya siya og mingon buot ko. So si Jesus willing, no? Willing siya para sa Ginoo, walay imposible. Walay imposible sa mga imposible nga butang. Ug mo na atong Ginoong migsuon, diha niya walay imposible. O kinahanglan nga dili nato limitahan ang Ginoo tungod kay walay imposible sa Ginoo. Yan ingon diri mahinlo ka. 42 ug diha tayo nawala ang iyang sangla ug nahinlo siya. So can you imagine? Ang sangla usa siya ka sakit nga walay kaayuhan, pero diri sa 42 nawala, nahinlo, giayo sa Ginoo. So diha sa Ginoo walay imposible. O mao na nga kitang tanan nga nagtuo ni Ginoong Kristo, dili nato limitahan ang Ginoo tungod kay kita kanunay tang nagasimba sa Ginoo, nagatuo ta sa Ginoo, nagadayeg ta sa Ginoo, pero sa mga butang nga imposible kayo, dili ta motuo sa Ginoo. Kuha na to. Sa mga butang nga imposible kaayo, dili ta motuo sa Ginoo, atong limitahan ang Ginoo. O munay butang nga angayan natong hunahunaon,
nga diha sa Ginoo walay imposible. Padayon ta nga pagsalig sa Ginoo migsuon sa mga imposible nga mga butang mo na gipangayo sa Ginoo. Okay? Bisan pa man sa akong balatian ron, ganhin ang kadlawon kaduha ko gitakigan nya arang-arang akong gibati ron. Ganahan ta ko maanha diha pero sa ako ara tungod kay ganahan ra pug kong murag mo pahulay pod tungod kay una basig matakdan po mo diha, so dili pod maayo nga moanha ko diha, no? So ingon ana gyud siya. Dahil sa 43 o 44 gipimangnuan siya ni Hesus, ayaw gayud pagsulti kang bisan kinsa bahin ni ini diretso hinuon sa pari sa pagpatan-aw kaniya. So ngin diri nga ayaw pagsulti kang bisan kinsa bahin ni ini. So ang rason ana tingali kung musulti siya tungod kay ang mga Hudiyo aning panahon na nagpaabot silang Mesiyas, tingali sa dihang ang mga Hudiyo makibalo at tuon si Jesucristo og i-force siya sa pagpakita nga siya maoy Mesiyas nga gipaabot, pero sa kan Jesus dili pa man panahon. So daghan na sa Biblia ninyo siya nga aya usa ni himua tungod kay dili pa panahon. Okay? Panahon nga siya mamatay. Di sa Ginoo migsuon dunay timetable. Dunay sakto nga panahon bisan pa man sa atong mga pag-ampo dunay panahon, no? Nga dili na to dalion ang Ginoo nakibalo sa sakto nga panahon. So nag-ingon diri, ayaw gyud pagsulti kang bisan kinsa bahin ini diretso hinuon sa pari sa pagpatan-aw kaniya unya paghalad sa halad nga gisugo ni Moses sa pagpamatuod ngadto sa mga tawo nga hinlo kana. So ang indikasyon ani ningon diri nga paghalad sumala sa gisulti ni Moses sa Old Testament, no? Tun kay mao na gisulti sa Old Testament kung maayo ka pwede na kamuhala dito. Pasabot nga ningon diri si Jesus nga giayo jud ka completely. O gipaglakaw dayon siya ni Jesus. Apan milakaw ang tao og danugilon mahitungod sa nahitabo kaniya. So ang tao nga giayo tingali naminaw siya ni Ginisus pero wala siya mo patuo niya ingon diri sa mikaylap ang balita mahitungod sa nitabo sa sanglahon hangtod nga dili na makasulod si Jesus sa lungsod kay nagduot naman ang mga tao sa pag-adto kaniya. Nagpabili na siya didto sa kamingawan apan nagaadto pagyapon ang mga tao kaniya gikan sa nagkanilaing mga dapit. So nihatod ni Megsuon o ganang ni curiosity nga nabitaw hala pwede ta maayo sa imposible nga mga balatian mo adto tani tawhan tungod kay maora ni ang atong paglaom, no? Sama sa gibuhat niya niining maong sanglahon nga naayo. Pero atong makita diri ngin diri apan nagaadto pagyapon ang mga tao kaniya gikan sa nagkanilaing mga dapit. So interesting kayo, no? Inyo makita nga mga tao moadto ra tungod kay ang gisulti diri ningon diri sa diyang nanugilon mikaylap ang balita may tungod sa nitabo sa sanglahon hangtod nga dili na makasulod si Jesus kay nagduot man ang mga tao sa pag-adto kaniya. So tingali ang motibo ani pag-adto kaniya dili kay maminaw kung unsa iyang gihimo kun dili maka-experience pod sila nga ayuhon diya sa Ginoo. So usay ang butang atong makita diri nga dali kaayo duolon ang Ginoo sa panahon nga aduna tay mga panginahanglanon, no? Murag ang Ginoo murag mo'y ATM ba or mo'y grocery store or mo'y tindahan, mo'y sari-sari store nga kung doon natin mga kinahanglanon moadto din ta. Pero kung wala dili po ta moadto sa Ginoo, no? Labi na kung hayay atong kinabuhi dili ta modol sa Ginoo, pero kung atong kinabuhi dili hayahay dunay mga pagsulay, dunay mga balatian, dali kayo doolon ang Ginoo.
Pero sa Ginoo migsuon, regardless kung hayahay o dili maayo imong kinabuhi dol ta sa Ginoo ganahan ang Ginoo nga makigrelasyon taniya, ganahan ang Ginoo nga makig-close taniya, no? Ang Biblia na ingon diha nga draw me and I will draw near to you sa James, sa libro sa James. So sa may butang atong makita diri, ang butang atong makita diri migsuon nga ayaw limitahi ang Ginoo sa imong kinabuhi. So kumusta may imong kinabuhi ron? Kumusta imong sitwasyon sa imong kinabuhi? Imo bang gilimitahan ang Ginoo? Sa imong mga problema, imo bang gilimitahan ang Ginoo? Sa imong pagtuo, imo bang gilimitahan ang Ginoo? Pagtuo pasabot nga imong gidawat ang Ginoo, nakabatong kag kaluwasan dayon sa imong una makiyang kang murag wala mo ko kipasaylo sa Ginoo. Ayaw limitahan ang Ginoo migsuon. Ang iyang dugo nga giula sa cross, kompleto to nga gibayad sa atong mga sala. Ang Biblia sa Episo ingon diha nga pinagi siyang dugo kitang tanan gipasaylo. So ayaw limitahan ang Ginoo sa imong pagtuo, sa imong mga problema, sa mga butang nga ikaw naglibog pag-ayo. Ang Ginoo nakibalo sa inyong sitwasyon, sa inyong kinabuhi karon, no? So kung doon na mo'y problema, ayaw mo dagan dito ni San Miguel Beer ba katong inom, no? Inom diri, inom dito. Ayaw mo dagan sa ubang mga butang kung dili dagan tadi sa Ginoo. Siya mo'y atong refuge, siya mo'y atong kadangpan. So ayaw limitahay ang Ginoo, padayon ta nga mosalig sa Ginoo tungod kay ang Ginoo mohimog mga imposible nga mga butang ug diha kaniya walay butang nga imposible. Ang atong himuon dili nato siya limitahan ug mosalig ta sa Ginoo. Amen. Gaygon nga Dios, salamat Lord God sa imong kamaayo. We thank you Lord God sa imong pulong ug tabangi ang imong mga katawhan Lord nga mapadayon sila Ginoo sa pagsalig kanimo. Dalagon imong ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen. Happy Sunday. Then please pray for me. No, I hope nga maka-appeal ko sa regional karong Martes, dili ko sure. Okay, tungod kay dili pa ko kanang kompleto gyud nga physically okay. Yampo lang ko ninyo maigsuon. So kita-kita ta diha next Sunday.